Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw kanatong tanan, mayong udto. Kung mag-upload ay tano og handumanon sa usa ka awit. Ang nagpadasa kaagi karon mao kining usa ka babae nga taga Toboso, Negros Occidental. Ang atong magtatampo nagdasa nga nga Merlin. Daghang kayong salamat mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. RMN Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Toboso, Negros Occidental. Ang atong matatampo nagdasagan nga Merlin. Ma, pa, mananghid unta ko ninyo nga moadto kog Bacolod. Pag-unsa man kas Bacolod, Merlin. Manarbaho ko, ma. Oh, kung na nilang ka din sa ato manarbaho nak. Na, way klarong trabahoan din sa ato pa, uy. Adto lang ko sa Bacolod kay magpatabang man ko sa akong mga igagaw dito. Ay, Nya unsa man dong ato ding palargahos, Merlin. Sige na lang. Pag-amping baya dito, ha? Opa. Ikaw man ko di ay ni, gaw Merlin. Ako in town, gaw. Ngano ko taw naabot makadilis Bacolod, uy. Na, gilaay ko dito sa amo, gaw, uy. Maong nianhik ko dinhi kay mangita kog trabaho. Unsa man makatabang ka nako, gaw? Ay. Sa tindira lang gud. Ay, way problema gaw, uy. Tabangan di ka nga makasud og trabaho. Salamat, gaw. Salamat in town kay nakasudan kog trabaho dinhi sa Bacolod. Ah, inigsweldo na ako. Magpadako nila mama ug papa. Onya, kumusta man imong trabaho, gaw? Okay ra, gaw. Nalingaw ra man sad ko. Aw, may hinuon. Salamat kay sa imong pagtabang, gaw, ha. Nga nakasudan kog trabaho. Kanang ayon na gunahon na aoy na unsa baya ka. Kanang gaw. Ah. Naaday gusto makig-ila-ila nimo. Ha? Kinsa man? Akong friend. Nakit-an man ta niya nga nagkuyog. Nangutana siya kung kinsa ka. Unsa man na Ilonggo? Dili uy, Cebuano na siya taga Negros ra na. Nya naa lang sa nagpuyo dinhi. Ah, mao ba? Muana niya to dinhi ha. Gaw, mo na akong giingon nimo akong friend si Jomar. Mar, akong gwapa nga igagaw si Merlin. Hi, Lynn. Hello. Friend ito, ha? Oh ba? Hi, Lynn. Uy, Jomar, ikaw mo gud na. Upauli na ka? Mm. Okay ra nimo kung ako kang ihatod? Okay ra, uy. Gaw, gihatod lagi kang Jomar. Iya man kong giat ngan pagawas na ako, gaw. Kaya ako na kong ihatod. Ay, ay ka, duda ko inida. Hmm? Nga naman, gaw? Naibog tingali nas Jomar nimo, gaw. Unsa? Salamat nga ni Kuya ka na kong snacks, ha? Friends na baya ta? Uy, naunsa ka, uy. Ha? Kitutukan man ko nimo. Di ko mapulaan nga mututo kay gwapa kay kagod. Jomar. May isulti di ko nimo, Lynn. Ay lang kasuko, ha? Unsa man na? I love you. Oh, Jomar. May chance ka ko, Lynn. Ako na baka alis ang sugton sa... Nihilom ko niya. May paglaom ka ko nimo. Unya, kung sugton di ka, dili ko nimo pasakitan. Di gina mahitabo, Lynn, kay love ta kayo ka. Unya, unsa man? Ha? Uyab na ta? Sige na lang, uy. Oh, Jomar, ako na kang gisugot. Salamat, Lin. Daan, pag ko naibog lagi si Jomar ni mo. Lagi gaw, uy. Maayo kay imo sa gisugot daw. Ako na lang gisugot gaw kay ganahan man sa niya. Aw, hinuon sad, buutan mo na si Jomar gaw. Mo sanay ako nakita niya gaw. Good luck sa inyong relasyon, gaw. Happy naman ko mag-usa ka tuig dinis Bacolod. Ah, mananghid ko sa kong amo nga mupauli ko sa amo. Og ako sampay baon si Jomar. Mukuyog ko nimo. Ha? Ngano mukuyog man ka nako? Aron ba makailasan ako ang imong mama ug papa? Oh, ngano man, di ka pakuyog nako? Pakuyog man. Oh, lagi. Ah, sige, pangandam. Kay manglarga tag sayo. Salamat in taon kay nauli nagyug kanak. Mingaw na kay minimo day. Ako sad mapa. Gimingaw na kay ko ninyo. Ay, kuan day mapa. Si Jomar akong uyab. Maayong adlaw ninyo, Nang, Noy. Ah, maayong adlaw nimo dong. Uyab day ka ni Merlin. Unsa man dugay na mo nagkauyab, ha? Tao-tao na, Noy. Ah, og nikuyog lang ko ni Merlin kay mananghid sa ko ninyo nga magminyo nami. Uy. Oh, Mar, unsa ko'y minyo gud? Mao na, Lin, nikuyog ko nimo kay ipananghid ka sa imong mga ginikanan kay magminyo na ta. Oh. Unsa man Merlin, magminyo na ka? Ambot pa uy. Uy, unsay ambot gud? Nakalitan sa kus gisulti ni Jomar pa uy. Aw kana ka naguyab-uyab bang ka unya mga sawa man nimo ning imong uyab. Aw magminyo gyud ka. Mao. Ma. Ah, sige, sige do. Dadangin mo mga ginikanan din eh. Aron sabutan na mo ang kasal ninyo ni Merlin. Gwapa gusto kong asawa. Uy. Saba diha. Ang sawa ka? Nasuko ka na ako? Oo man. Nga, anong mura magag? Wa malipay nga. Naminyo na ta. Nalipay man ko nga imo kong gipakaslan. Nakalitan lang ko kay dili pa biya unta ko magminyo. Aw, mao di ay. Tay, nahadlok lang ko nga maadto kaslain. Maong naniguro kong pakasal mo. Panggaan ang cute ko, Mar, ha? Mura gani ako pangayoon nimo. Ayaw ka bala ka, day. Kay mahalon og panggaon tagid ka. Salamat, dong. Ah, dali, dali. Ato lang sugda na ron. Makakita na ito sa tuwat. Ay! Tinuod eh. Mabdos na ka. O, dong. Mabdos na ko. Wala ko tungahi sa akong binuwang sakit. Mayo hinuon day kay may umaabot na tang anak. Aray! Dong! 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 Jomar! Okay, nung ba? Dong! Dong! Sakit na kayo kuntihan, Dong! Ha? Sige nga na pa ka, day. Dali! Dadun ka na ako sa ospital! Naunsa man si Jomar. Sukad lang nga duha na ang among anak. Tagdugay na kaayong mauli. Asa man kani siya magpundo? Hey! Ah, niabot na ay. Okay. Dugay ng kable, eh. Naglisod ba ako glihok dong, ha? Kay mabdos ba ako? Mabdos ko ini ikatulo na tong anak. Karoy kami. Hubog ka dong? Sa siya, lagod. Huwag ka na, gutom. Tagi yung kwarta, bigay. Mag-inom sa mga kauban. Ipapalit tala ning bugas og sudan ang kwarta. Akong gihipusan. Atagi lang ko gamay. Dili lagi mahimo dong. Aray, aray dong. Unsa man ka imo mo kong gitapatan? Pangayuan gani ka. Hatag! Aron di ka mabundog. Ako ba sa nagkwarta ang naa nimo? Ano di ba ka mo hatag? Pagmahay biyan ako gakigbinyo ko nimo oy. May malakas bago pa tang minyo. Kay pinangga man ko nimo. Karon imo naman kong pasakitan. Imo naman kong dapatan. Mahay ka nga nakigminyo. Oh! Nagmahay ko! Kaya abi na kong kalipay ang imo ihatag nako. Kasakit man di ay. Ako di na ka makaagwanta. Layas din! Pauli sa imong ginikanan! Jomar! Natulo na lang ang among anak ni Jomar, pero wa paghapon siya mausab. May mga panahon nga iya kong dapatan o palayason, pero dili ko makahimo sa pagbiya kay may tulo na mi ka anak. Nagampo na lang ko nga unta, mausab na siya siyang batasan. Og dili na ko niya dapatan pa. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Merlin nga taga Tubuso, Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagkalahan ang pag-ibig kong ito. Ang maong kaagi gibuhatan na duha sa radyo ni Ricky Porsuelo galing gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamausap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod di kayon, daghang salamat sa inyong pag